Mga gaw, nandito lang kami. Mugay ninyo. Hay. Nagdor ako! Hay. Akong sakaling muari mo diri! Anda mugay ninyo. Ubos mo lagi na. Hay. Hay. Anda mugay ninyo. Bigyan na, bit. Bigyan mo ko na ba? Bili mo dito. Ay, bungkag mga gaw! Oktubre 9, Adang Huibes! Sa kamuntagon. Sa Kabuntagon! Ikaw. Sa katong gustong magpag-guide, naarami tibok adlaw sa among shop. Dara, nasita na. Nasita na siya. Sige, ikaw. Kay daghang pang mga bukid-bukid na wala na tagaan. Yes!